of course, no, hello sa atong 7th episode sa Tambayan ng mga kabataan naghisgot sa bagong love relationship sa agriculture, mga ka-agri-friends. Kaman yung inday sa ATI, Just Call Me M, diri lang sa Agri-Storya sa ATI sa FB and Spotify. And mga ka-agri-friends, no, kauban di ay nato karon ato ang ate sa Northern Mindanao nga gikan sa Green Minds Incorporated. Insa siya ka licensed teacher and nag-transition siya from being a trainer sa ato mga farmer and indigenous people, mga ka-agri-friends. Now please help me welcome Miss Lona Lynn Sulata. Hello mga ka-agri-friends! Maayong adlaw kaninyong tanan, maupian aldaw kanyo langon. Ako di ay si Lonalyn A. Sulatan or tawagon ko niyog Ate Ken. Hello, Ate Ken. Hello, Ate Ken. Hello. Oh my God. Oy, no, thank you jud kayo, Ate Ken. No, kay gikan pa rin siya sa Cagayan, guys. And bisag traffic, kabalo man gyud mo sa ka-traffic diri sa Cagayan de Oro City, especially kapag rush hour, no. So, nagpasalamat gyud kay mi ni Ate Ken. Kay despite sa iyang busy schedule, guys, kay napangtan ni siya event training, guys, pero nga na yung taka-importante ka love niya. Yes, of Wow, unsa ka percent nga love? 100%. Wow! Sana all 100%. Sana all! And Ate Ken, no, dilan di po ta mag-chika-chika diri, guys. Na ito importante nga topic nga paghisgutan. Now, kani nga topic, mga ka-agri-friends, so Ate Ken, mo abot na siya. Asa naman ang atong topic? Gikan ba ni siya sa Green Mines? Gikan siya sa Cagayan? Gikan sa Bukidnon? Gikan siya sa Misok? Asa na ang atong topic, Ate Ken? Topic ka! Ay! Hello. Wala ko salo. Okay na siya, Ate Ken. Nasalo man nako siya. Kung nasalo nako siya, sana online mo salo. Excited na ba mga ka-agri-friends? Excited na ba ka, Ate Ken? Excited na, pero before that, pwede ko Ay, shout out! Shout out. Di na ito kalimutan. Okay, atong ihatag ang kwan, Ate Ken, nga mag-shout out. Okay, it's your time to shine, Ate Ken! Okay, hello! Shout out di ay ko sa taga Green Minds Incorporated, no, especially sa among boss, si Dato og ang iyahang wife, si Ate Rose, and ang akong mga kauban sa trabaho, pinaka-love na ko si Ryan and si Kina, and ang mga OJT namo from USTP, no? So, shout out sa inyo diya. Hello, kumusta yung work? And ang sa atong Omanica Farm, no? Ang atong mga farm boy, shout out sa inyo nga karon nag-atiman og bisita from Kadingilan, Bukidnon. Wow! Hello! I hope niya atiman og tarong. Ato ang abrihan, ato ang topic, mga ka-agri-friends. Excited na ka? Yes. Oy! Ang ato ang topic, mga ka-agri-friends, kay ang embracing agriculture and preserving tradition, the life of an indigenous individual, and celebration of an Indigenous Peoples Month celebration and 28th IPRA commemoration. So, mo dito itong topic doon, Happy Indigenous Peoples Month, Happy mga Indigenous ka-agri-friends! Yes, og si Ate Ken jud ang ato ang gi-invite karon nga mga ka-agri-friends. Kay isa pud siya ka indigenous individual, mga ka-agri-friends. Unsa kay kang sa mga tribe, Ate Ken? Member ko sa Matigsalog Manubo, and nagdakog yun ko sa Sinuda, Kitaw-Taw, Bukidnon. So, which is mga 90% mga IPs jud ang adyan. Ay nga na din. So, mo na gito siya, Ate Ken, no, mo ato rin siya sa atong mga questions. So, Ate Ken, no, sa kay isa man ka licensed teacher and a transition siya, mga ka-agri-friends, from being a teacher to a trainer and a farmer, a young farmer, mga ka-agri-friends, especially helping sa atong mga farmer as well, especially sa mga indigenous people, no? Ate Ken, nga unsa man na story behind unsa na pa-motivate nimo nga nung gibiyaan to nimong profession nga pagka-teacher sa dito sa eskwelahan and dito na ka nag-teach sa mga farmers and mga indigenous people? Unsa ang story? To be specific, no, so dili siya matawag na transition. So, it's kind of nibalik ko pagka-agriculture. Kaya ang family namo is agriculture gyud ang main nga source of income. So nagdako mi nga mag-uuma, and ang akong kuan kurso nga gikuha education kay mo magiingon sa atong parents sa una kung gusto ka nga kanang stable imong kinabuhi, magmaestra ka. And nang maestra ko, pero after nako ni graduate, nag-teach ko sa education, na-realize nako ang unsa ka importante ang kanang difference manggod niya kay mga
mga bata ko, and ang akong permanently makaatubang is mga elders, mga farmers jud. So dito na ko na-realize nga kung magsugod ko sa education, magtudlo kong mga bata, medyo dugay siya ang kuan development na mahitabo. So na-realize na ko nga much better di ay og moderasyon na lang ko sa mga farmers, kay mas nailamon pud nako sila, then ako'y background kung unsaon pagmama kay mo na po among ginabuhat. So nibalik ko, and thankfully kay naigihatag si God sa ato no nga si Green Minds Incorporated na mo'y nahimong tulay para mas daghan pa gid ang akong ma-sharean sa in terms sa agriculture. And ang love na ko nga mga IP communities, kay taga IP manggid na nga communities. So si Green Minds manggod kay mosulod sa IP, so mo nang wala na ko ni hawa. So it's been 10 years with Green Minds Incorporated. So ang imo ang mga parents, Ate Ken, would be IP pud sila og mag-uma? Yes, akong papa is siya, isa siya dili siya member sa kanang 7 tribes sa Bukidnon, pero gitawag siya Pulangihon ang ilahang tribe, and ang giingon kay dili pa man siya apil sa 7 tribes, pero IP gihapon siya. Nagdako sa Dangkagan, Bukidnon, and ang akong mama is usa ka IP sa Agusan del Sur. So dito po siya nag-transfer din sa Sinuda, dito sila nag-meet. Wow. Yes. So mo gito siya, Ate Ken, no? So grabe dahil kayo gagikan ang ang reason nga no ing ato ka sa pag-love, yung balik siya. Wow, sana So, and I'm 100% na IP. Yeah, so proud IP. Yes, Ate Ken. proud. Pero nag-mention man mo kaganina, Ate Ken, nga ang Green Minds Incorporated. Can you talk about Green Minds Incorporated? Unsa na siya ka platform, unsa ang ilang nag-give importance, unsa ang Green Minds Incorporated, Ate Ken? Kasi Green Minds Incorporated no kay usa siya ka NGO nga ga-work diri sa Philippines. So naka-base siya sa Cagayan de Oro. So si Green Minds yang focus is ang development sa mga rural and IP communities. So ga-start siya sa values formation, and after values formation ay mosulod ang atong mga technical nga mga gitudlo sa agriculture, and nag-focus siya sa organic agriculture, and then ay din magtudlo og processing, packaging and labeling, then marketing na din siya. So holistic iyahang approach, kay gusto ni Green Minds nga gikan sa subsistence level moabot siya sa enterprise level na ay din siya mobiya sa community. Oo. So, Ate Ken, amang wala na ko ba kinsay nagpulok or nagsugod anang Green Minds Incorporated kay murag NGO manggod siya ba wala siya kanang bayad. Inga na kung baga kinsay day nagulo ana nga maghimot taan yung isa ka platform nga magtabang sa ato ang mga rural nga mga individuals, especially sa atong mga IPs. Kinsay gaulo Ate Ken? Sa akong nahibalaan sa akong boss no kay nag-start siya, 5 sila ka mga students. So lahi-lahi na school sa Luzon, na gikan sa UP, na gikan sa CLSU. And ilang mga kurso is agriculture based na agribusiness, na fishery, and si dato horticulture. And ang ilahag yung focus ato sa una is mamaligya og katong mga EM, effective microorganism na gikan sa Japan. And ato na time kay mga 1990 patok hapin, mga 1997, and wala pa ni patok ang organic agriculture. So ang nahitabo ang iyahang mga kauban ni undang sila kay wala may kita ato nga kuan. So dili mahalin ilang produkto nga kanang mga organic nga And si dato na pud ang padayon. So siya na lang isa na bilin. Siya na so, lang isang nagpabilin. Oo, sa mga co-founders. So siyang nagpadayon sa organic agriculture sa Green Minds Incorporated kay mo magid ilahang purpose pagtukod nila sa organization. And thankfully kay ni padayon kay og wala ni padayon, wala ko'y padulngan. Wala pa ring green. Yes, di ka ma-interview karon Ate Ken. Di na ko ma-realize. Dito na juga sa eskwelahan na gid ba nag-teach yes, ko wala teach ko ang Green Minds. Yes, ang mga kauban siya karon mga elementary. Oh, mga elementary students. Yes, kay last year ka. Hello class. Uy! Mo na gito Ate Ken. Now Ate Ken no kaana ka sana all di kandidato no ka instay siya nagpabil sana all stay. Proud kay ko na ni Dato si ngalan sa inyong Dato Ate Ken? Gibautismuhan siya as Dato Makadingding pero iyahang pangalan jud is Reynaldo Hill G. Lumarda. Yes. Okay. Now Ate Ken no kay nagtudlo man mo sa mga rural individuals nga nagpuyo dito sa rural communities sa mga IPs. Unsa man di ang mga knowledge nga inyong gi-share sa ila like specific gyud ba Ate? Specific ang ginabuhat man gud namo first is kaadto mig community or kung naay person na close sa Green Minds Incorporated
Incorporated na siya i-recommend ng mga communities, and before mi makabalon sa imong buhaton mo adto mi sa communities mag-profiling, magtan-aw, evaluate on sa ilahang mga kay para makuha nato on sa ilahang mga specific nga gikinahanglan. Oo, kay usually manggod ang mga IPs nga communities na ay mga certain activities, programs nga dili mo patok sa ilaha kay dili sila ganahan. Kay naay communities nga gusto lang sila og kanang hatagan lang sila like mga mag-feeding programs, school supplies, then after that kay wala na dayon. So naay mga ingana nga communities. Na uban pud na communities nga gusto gyud sila mo padayon from social into livelihood na mga programs gyud. So mostly kung unsay naa sa communities, unsay ilahang gusto, unsay daghan sa ilaha or gina-practice na nila, diha mi gasugod among gina-develop. Wow, hindi siya kay kay mga ka-girlfriends kapag maghatag man gali ka og tabang dili kay dinso nimong tabangan. Yes. Dapat i-assess gyud nimo mga ka-girlfriends atin kung unsa ang ila ang kinahanglan. So nice jud nice jud kayo ang Yes, kay girlfriends. kuan kayo siya kanang kung mag-introduce ka og mga butang sa ilaha nga dili sila familiar, Oo, dili mao kay jud. sila mo adapt Dapat sa program. So dapat you need to know gyud ang Mm-mm. unsa ka background sa isa community kung unsa ilang kinahanglan ilang need jud atin kay. yes, or unsa puy daghan sa ilaha kay kato to i-develop. Di na Oo. ta kinahanglan mangita sa gawas Oo. dadon sa sulod. Mao jud atin kay. Oo. Now, Ate Ken, no, kay man nagkuan man ta sa mga nagtudlo man mo, nagtabang mo sa mga indigenous people, Ate Ken. Mm-mm. Di ba kay ang mga indigenous people, Ate Ken, kay naman na sila yung mga traditional practices, mga traditional knowledge, kana bitong mga dapat yun sundon ba? Unsa yung pagka-adjust, Ate Ken, nga kamo magtudlo sa ila, di na sila yung mga traditional, mga culture, mga practices dira pa. Unsa ninyo i-adjust, Ate Ken? Unsa inyong buhaton? Sa ako personally, murag wala na kay adjustment kay IP. Mm-mm. Nakabalo na ako sa mga activities sa mga IPs. Then, in terms po sa Green Minds Incorporated, kung mosulod mi kay naanadan mi sa mga IP nga communities, so hindi gyud na siya mawala like na yung mga rituals nga buhaton. Unsa nga ritual, Ate Ken? Ang ritual kay mura siya og kana bitawng prayer Mm-mm. nga gabuhaton sa mga elders para safe ang imong program, inyong activities, then kung moadto mo ito walay daotan nga mahitabo Mm-mm. or blessing ang iyang pinahakuan kay i-blessing ang katong inyong program mga buhaton sa community. So para kung moadto mo didto, mosulod mo didto, dili na matingala kung kinsa to ilang mga gipang Mm-mm. nga like kung naa sila mga person or god nila, so dili na matingala kay moadto na siya dito permanente nga magano sa program. Mm-mm. And ang uban pod kay like kanang dili ka pwede manggod magdala og like pareha ng mga sabaan or mga Ay, hinawayon or Magsabaan, Ate Ken? Marag mga balaka ko ato mga ka-agreement kaya Ay, balaka kada Ate murag Ken. mga taklas bitaw nga kind of person, Oo. dapat respectful ka nga mag-talk, especially sa mga elders, no? Oo. So ang usa na siya sa importante kayog nata sa community kay usahay atong mga kinaiya nga medyo super ka open Oo, dito sa ilaha oo. kay dili di ay siya Okay. pwede. Mm. Oo. So naay mga ingana kay di nakapasudlo og balik sa ilang area. Ate Ken, siguro kung na ako dito, dapat ko nandiyo sir ko moderation. Now, Ate Ken, curious gid kayo ko ba kay sa Green Mind Incorporated kay nagtabang man mo sa mga indigenous people, mga farmers nato. Kailangan ba gyud nga kapag moadto ka sa Green Mind Incorporated, ay IP pud ka? Kung mosulod ka sa Green Minds, dili man kailangan na IP ka. Mm. Pero sa mga workers na mo, no, wala man siya gi-require na IP ka, pero kaming tanan nag-work sa Green Minds is either full ka nga IP or na kay dugo nga IP. So wala man siya giingon nga pero ambot lang didto ang mga IP ang naatanan didto na sila either half sila or naigamay na blood na IP. Pero di dahil yun tanan. Oo. Pwede ra dahil kadili ka IP. Oo. Siguro no, Ate Ken, no, kay karabit ang gusto yun pinasi sa inyong heart. Wow, sana Siguro, nasa base heart lang yun. ang energy ni Green Minds Oo, kay murag ka na- murag pagtabang Oo. yun, kung najud kay, labi na kung IP ka, najud kay heart para sa imo ang mga kababayan po. Now, Ate Ken, no, kay sige man ka og tabang sa ato ang mga farmer o atong mga indigenous people, nabakay ka ng mga challenges nga na-experience or wala ba good? Yun, unsa man po nimo siya na solve in terms of helping the people, Ate? ang usa sa pinaka sa ako pinaka challenge na ako is
always gid siya ginaano sa akong boss is kanang wala ko'y assertion kay kung tan-awon ko kay mura ko kada bitang go with the flow, then unsay gusto sa community kay mo maminaw ko, then paghuman i-report ra pod nako, then dili ko mo assert og kanang kung naay problema sa community. So kung mag-ano man gud ta community work kinahanglan gid ay na siya nga natay kaugaling nga decision, then mo assert ta kay bas naay usahay nga gi-respect nato ang communities pero usay kay manubra na siya. So dili pwede nga magsulod-sulod na lang pug ka-permente kay ang mahitabo pod ang inyo pong project pod dayon ang makan kay naa na day oo naa na dayon siya problema pod na mahitabo kay especially sa mga communities di man gid siya mawala ang money matters, di ba? So diha kung wala kaayoy ka ng sakto nga disiplina sa community, so either rural man na siya or IP communities, kinahanglan na agad siya disiplina para ma-sustain gid ang ilahang projects. Now, Ate Ken, kay di ba sa assertion mga ka-agri-friends ka, kanang yun sa man to nimo kay kan dili man ka assertive sa una and karon no assertive na ka makadesisyon na gyud kag yun sa man to nimo, Ate Ken. At first no sige hilak for me. Oh, yes, Sinaw every ka sa time. Ate Ken. Every time may istoryahan ko kay makahilak ko kay syempre kay dili ka gusto nga makapasakit pud sa ibang mga kauban especially kay mga IP ra pud gyapon niya nakabalo pud ka sa ilang mga kinaiya. And for how many years no siguro na nako na overcome na nako na in terms sa work either bisan pag igsuon nimo or ka IP nimo ang importante jud mag-follow ka sa inyohang kung unsa inyohang protocol, unsa ang inyohang dapat na i-follow sa inyong organization or sa inyohang project kay ug dili ka mag-follow, di ka mag-instricto, sila ra gyapon ang looy. So dili si Green Minds ang looy kay kami man ang ga-provide gatabang sa ilaha para mo-sustain sila ang looy kay ang IP communities gihapon. So dito na ko na-realize. So dapat jud follow kung unsa gyud kinahanglan dapat. So kung tan-aw nimo nga wala siya ni over the top na siya, so kinahanglan gid siya nga imuha gid siya istoryahan. So balag maka-istorya ka, makabuhi kag sakit na istorya. So sige lang iluom na lang nimo, ikaw na lang mag-ano sakit jud unta para sa ako na lang, Ate Ken. Kaya para na magyapon para sa rin ilaha. sa ka-improvement na, Ate Ken. So importante gid siya nga dili ka kanang pusong mamon permente. Oo. Kaya magdasa pud sila. Magsiling pud. Sige na lang pangayo pud noon dayon. Dapat yun na jud kay kanang say mga magbutuo pud sila sa na boundaries di hapon. So muna siya guys ha. Dapat mag-assertive ta ana si Ate Ken. Ate Ken og mga ka-agri friends no, kay isa man gyud ka licensed teacher si Ate, paunsa man ni nakatabang para mag-educate mo sa mga tao, especially in terms of agriculture, Ate? Si Green Minds manggod is siya gatundo naman ni sukad pa sa una, pero nag-start ni partner ni ATI mga 2000 siguro 2011 and ang ginabuhat kay gi-hire ni ATI si Green Minds para mag-speaker. So more on speaker lang siya ang nahitabo, and ako ni sulod ko 2014. So, yes, 2014 nisulod ko sa Green Minds. Murag ako ra yang kuan kanang kadulong na sa na yang. Pero okay, yang ra gyapon. Yang ra gyapon. Okay, so kuan siya ang nahitabo no mura siya gi-ready gyud ko nga kuan kay akong course of education, then isulod ko ni Green Minds na si Green Minds kay gaano lang sila tudlo sila mag-speaker pagsulod nako, then nag-training ko sa ATI gyapon nagtabang katon 10 days nga kanang mura siya og kanang becoming effective trainer dili katong training enhancement training management course. Okay. So kana siya nag-attend ko og 10 days dayon ang ako dayong background as kanang teacher akong gigamit siya then para magbuhat og mga training design, mga programs sa training. So dito nag-start para nahimo din na standardize ang amo ang training activities. So gikan sa ginahire mi ni ATI as speakers, nahimo na nga kami ang ga-facilitate sa training. So kay siya, mura siya ready gyud ang akong kurso nga education para mahimo nga mas maayo pa ang services ni Green Minds sa communities. So ato yung saligan lang gyud ayon siya ay kuan nato nga nadagi poy rason ang tanan ngayon nahitabo nimo karon. So kung si Ate Ken prepare dahil siya gakuan siya education kay para ma-educate niya ang ato ang mga farmers and ang ato ang mga indigenous people. So salig lang gyud mo. There's always a reason for everything. Yes. Wow. Yes. So
Mao na siya nga karon nahimo mi nga ESP ni Unsa ang ATI, ESP? Extension Service Provider. And kung naa siya mga training si ATI na dili silang di na nila i-conduct or puno na ilang schedules, i-download na lang nila sa usa ka ESP. And kami, ESP ni ATI Region 10, so naay mga training si ATI nga sa amo ipasa. So kung wala tong wala na standardize sa among training, di ba? Wala siya na plus star, dili mi makapasa as ESP. So kana siya usa gihapon na siya sa pinaka-blessing pud gihapon. So connected ra jud Connected ra gyud. Now ate, unsa kay kanang nag-train namang gyud ka no? Unsa man na by specific like scenario or event, seminar or training nga makaingon ka nga that was a successful training nga dagko kay siya impact nga naka-change sa life. Na bay nga nga mga pahitabo ate Ken? Can you share please ito atong mga ka-agri-friends nga daw karon? So, kung there is sa ang ako yung makuan kay katong sa communities na mo sa Quiabo and ang Asa nang Quiabo ate? sa Quiabo, Malitbog, Bukidnon and ang naamong gud sa ila kay mga women's na mga higaonon and ang amo ang ginabuhat dito kay katong livelihood sa ilaha. So karon na sila processing area nila, ga-process sila products nila. So dako kay siya nga kuan sa ilahang communities. Kay from the start no kanang ang ilahang ginabuhat kay kanang agriculture lang nga agriculture. So like og nakakita karon then okay then pagka next time wala then wala siya. So dili ra kay siya sa ilaha big deal. Then ang mga education pod sa ilang mga anak and karon sa ilaha mostly sa family is naanay mga college graduate, naanay nag-work. So sa phase nato nag-start 2009 hangtod karon then makita nimo siya ang improvement sa communities. And karon pod nagsugod mi sa katong mga IP gyapon mga higaonon sa Kalhaan, Sitio Kalhaan, oo, Minaluwang. Sako pud siya sa Claveria nga nga municipality, oo, Miss Or na siya. And nag-start mo dito kay mga IP sila pero under sila sa LCAC na program. Kay kuan man sila mga kanang appeal sila atong mga conflicted areas nga nahitabo. And nag-start mi dito gahatag mig mga social services then nag-conduct mi og trainings and with partnership gihapon siya ni ATI Region 10 no. So nagsulod mi dito ga-conduct mi primero gi-conduct is katong social preparation so para maano sila ma-open sila for projects nato kay lisod mo gud og diretso ra ta mo sulod og kanang mga project nga wala gi-ready ang mga communities kay dili siya mag-sustain. And 3 years na mi sa Kalhaan gabuhat, oo. And daghan po makita nga improvement kay daghan na po sila og activities nga nabuhat didto So grabe din jud kay ka proud. Yes. And ang next po din no kung sa gawas po sa Philippines no sa Solomon Islands na sa Philippines. yes, last year lang may 2024 nagtudlo sa ila September to October. Sa Solomon Islands ate Ken, asa siya? Part siya sa Pacific nga kanang area Pacific mga Pacific Islands. So gikan ka sa Australia. Yes, Wow, Australia ka sana manukan. all! Then mo adto din ka sa ilahang communities. Oo. So Then dito sa Australia. moagi Grabe magyud na ka. yun! Di ba pwede mag Sa Australia mga ka-agri-friends. Dili mo pwede mo lukso kag gikan Philippines diretso sa ilaha. So dito ko kanang kuan mo emotional kaayo kay nagtudlo mi didto so among gitudlo kay katong mga values formation then nagtudlo pud mi og kanang training management enhancement course kay gusto man sila nga mag-conduct pud og training nila kay ilang focus kay mga youth man and napud mi tudloan mga women og katong processing. Then dito ko naka-realize nga ang ilaha bitong feeling kay for the country gid ilaha kay ilang ginaingon kay dako kay sila pasalamat kay para improvement sa ilahang country. So diri sa ato kay di man country atong gina-mention di ba for family man. Yeah. Sa ilaha kay ang ilahag yung development sa country nila kana kung grabe sila kanang patriotic. So siguro siguro ang Philippines sa una no katong time nga na medyo paggubot. Oo. So na-emotional ko ato kay kanang mga Lord, thank you kay gipadala ko nimo diri kay nakahatag kog dako nga impact sa ilaha. So kana siya oo. Ako yung vessel ba no? Di day pod mga ka-agri-friends dito sa di lang sa Northern Mindanao, di lang sa Pilipinas or sa Philippines. Napaday gibot sa international day gining Green Minds Incorporated ate Ken no. So ate Ken no, nga to pa Australia kay nga to mo sa Solomon Islands. Na Solomon Islands lang ba ate Ken or napay mga lahi? Napay lahi nakaka-add to me og feed
Fiji. Wow. Ako din mga Gusto ng communities Fiji, dito. Silingan gyapon siya sa Solomon. So kato mga gagmay nga island Mhm. within the Pacific. Then Republic of Vanuatu. Diyan, So yun yung mga ka-agri friends. Sa church na lang kung asa na siya So, kana sila mga IPs gihapon sa ilahang country. So, dito may start gihapon. So, it's more on training o kanang consultation, development sa ilahang sa ilahang organization. Oo. So dagan na jud kay nagtabang no sa Green Minds Incorporated kay si Dato na lang man ang nag-conjud ani no. Oh, siyang gas. 5 sila pero si Dato na lang yung kabilin. Oo. And taga Cagayan di ba to siya? Oo, Pero grabe, taga iya Cagayan. pagyahapong go through international sa pagtabang mo di ay sa mga tao. Yes. Makatun jud ka madako na jud kay impact ang Green Minds, no? Mm. Nga sa Cagayan lang. Yeah. Dako na kay gatuan. 12 years ago, ang lang ni Green Minds Vision kay mahimo nga pinaka the best na training provider sa Northern Mindanao. Pero wala mi nag-expect nga dili lang dahil sa Northern Mindanao ang ihatag ni God kay nigawas pa gid siya sa Philippines. So amo ang vision kay murag nang lapas naman sa vision. Ang Ina sa utrohon. Ang vision board, guys, kung naman kayo may vision board, kayo usa man ang vision board, Oo. pag nag-awas-awas ka, guys. Ang fulfillment nimo as kana bitong member sa Green Minds Incorporated na bisag worker ka, pero ang imong fulfillment kay dako na kaayo kay makakita ka dili lang isa duha ka tawo imong gibag-o, daghan imong gibag-o nga mga tawo. Grabe, Oo. makakita ba ka, kana bitong work, mga ka-girlfriend nga fulfilling, nga kana bitong, Yes. although makakuan ka og kapoy, pero at the end of the day, Happy ka? bitaw, Yeah. kuan nun, murag fulfilled kaayo ka sa Yes. imong work dira sa Green Minds nga pagtabang sa mga tao, especially sa atong mga indigenous Mo siguro nga kanang akong satisfied kay ko kay IP ko din ang focus sa Green Minds kay mga IP pod. So mo siguro always happy ko. So kada nami activity, mga programs na ginabuhat, satisfied kay ko muuli ko nga happy balag kapoy kaayo usay alas 2 nas kaadlawon makauli. So okay lang. Bahala na jud og sige tagbilar para sa atong matabangan. Yes. So now, Ate Ken, no, grabe na jud kayo ka-fulfilling dira sa Green Minds Incorporated. And of course, Ate Ken, kinagtudlo man jud mo sa mga indigenous people. Di ba, kaya naman jud tayo mga modern technologies karon, mga level up nga mga knowledge. Unsa man ninyo sila pagtudlo nga ma-aware sila, Ate Ken, nga naay mga aning butang nga mga technology, Ate Ken. Ang among ginabuhat kay sa training na may kanang after may mag-evaluate, mag-scan sa community. So makita namo sa ilaha mga needs, then mag-introduce mi og training sa ilaha. So aside atong pinaka-required jud nga social preparation or values formation, ay mo tumusulod tong mga programs nga pwede ihatag sa ilaha. And mag-introduce mi sa ila, then ang gakahitabo pod sa among i-introduce gikan na pud ato ilahang mga needs. So magpili mi ato kung sa ilang mga kinahanglan nga mas i-prioritize kay og ato mong gudtong huroton tanan murag kulang pud ang kwarta nato kay di ra pud ta sobra kandato nga atong mahatag tanan ilang gikinahanglan. So ang among ginabuhat dayon kung unsa tong pinaka importante mo ato among introduce sa ilaha. So pagkandak na mo og training dayon kay gaano man gud mi gakuha mi kana bitaw mga indigenous knowledge sa lain-lain nga mga communities. So pag na sa training kanang between sa speaker namo which is si Dato man ang spearhead, siya gid ang kanang always nga kuan kung sa agriculture na. So luag na kay siya og background in terms sa mga indigenous knowledge nato nga farming. So daghan og mga ang mga elders nato. Then pag training nato ato siya isulod. So like for example ang pagtanom kay sa atong scientific nga kay much better man kung magtanom ta og kanang tingbulan. Kay og tingbulan di ba ang gravity pull. So ang atong tubig musaka siya. So pag magtanom ka ang iyahang seeds mas pa siya motubo and mas nindot pod ang barog sa tanom. So ang sa mga karaan pod kailangan gaingnon magtanom ka og tingbulan kailangan ilong para dagko ang bunga. So duol-duol ra siya, medyo duol-duol ra. Like for example ilahang kamuti or bisag unsa ilahang kuan mo gid lang gaingnon. So wala sila kabalo, wala gi-explain sa ilang mga elders kung nganong ingato siya. Pero sa scientific mo to siya ang purpose. So among ginabuhat, ingana among ginatudlo sa ilaha and gina-explain na lang pod dayon namo. Oo. Then like sa gulay, kung kanang imubitay kay ang uban magbitay og kanang tanduay. Naman. Kay lang gaingnon pag magbitay daw ko unsa to kataas imong gibitay kadako imong gibitay mo pud kadako ang bunga niya. Ay, So like bitay na ko upo, kanang higot nimo like sa punuan sa upo nga kanang nagkatay or kanang ampalaya. Oo, So dayon. higta nimo ang kanang botilya imo pong ihigot dito sa tanom. So para pero pag wala pa to mubitay siya, siya, oo. pag pamulak pa niya. So para pag ang iyang bunga ing ato daw kadako Unsa sa kadako gibit, sa gibitay. Oo, Oo. Pero Oo. di
dili siya ing ato sa scientific siya nga reason kay pag once mangud nga na stress ang tanong kay maingat mangud to siya kay bugat yang dala. So mas stress siya ang ano din sa tanong pud ang gaingnon kay mura siya iyahang ginakuan ginaano iyahang kaugalingon nga mamunga siya daghan kay basig mamatay na siya. Oo. So mo tawag mahitabo mo din daghan kay mga bunga mga bulak nga mangtubo. Oo. Now ate no kay ano mga ganina nga katabi taong dili man gyud tatanan nato masog kay of course di man daghan nga kwarta ang naa og saludo kay kunidato no kay grabe gid kay ang passion for helping sa mga farmers especially sa mga indigenous people. Asa man mo mangita og fante para matabangan mo kay of course no mo ato na gyud mo og laing bansa daghan kay mo natabangan asa man nangita og fund ani na ba may mga partner nga mga other NGOs or na ba mga government mga agencies nga inyo ang gina-partner te? Sa mga partners na mo medyo daghan po blessed pud kaayo me. Wow, so siguro kay kung magsikog tabang daghan pug blessing. So unang-una na gid no si ATI nga gatabang sa ato So si ATI known man siya magkandak og mga trainings. No so amo pud na siyang gi-take advantage. So syempre pag moingon sa ATI nga magpasa og proposal, training proposal, aptik pud kaayo mi magpasa. So ang among ginabuhat kay og naa mi communities tapos kay ESP man mi ni ATI i-download ra nila. So na may identified na community. So katong identified na mo to among communities pod. So amo sila i-train gikan kang ATI nga ano. So pag training ana, ang kato pod yung gi-training namo sa ilaha. Kung unsa pod tong among gi-training like nag-training mi og stingless bee. So si stingless bee kay medyo man siya dako. So among ginabuhat pod din kay si ATI ga sponsor sa food og nga kuan gikinahanglan. Then naa pod may gikuha nga line organization pod like si Rotary Club sa CDO. So sila pod ang gakuan napod sila portion nga kami mohatag ani sa post-training support ni community. Kay bati man gud mag-training nga walay ka ng post-training kay after nimo mag-training then unsa may nahitabo wala man. So kana siya. So nisulod si Rotary pod na kuan organization Rotary Club sa Cagayan de Oro. So after ana pag human na mong training baliko na mo after 4 months mag-buyback na dayon mi. So yung ana among ginabuhat kay para ma-sustain kay para ang communities dili sila kana bitong kapuyan mag-apil og training kay after nimong training wala may nahitabo, di ba? Ano line may kay mo training ka mga person ko nakita mo dapat gusto medyo ang resulta na. So mo na mong pinaka-target. So ga take advantage mi sa mga partnering organization and naapoy sa DA Saad 10. So kana siya organization pud na siya nga program siya nga under sa DA nga ang ilahang ginabuhat kay katong mga 5th and 6th class communities nga ilahang gatabangan. Wow, and kami, gakandak mi og training sa ilaha and after sa training og na intervention na pinakakinahanglan kung dili makahatag si Saad kay naabay po yung mga kanang certain close sa organization sa ilaha bitong kuan nga dili ka pwede yung providing ani. So si Green Minds musulod po dayon ning ana o para dili kaayo bugat para sa amo ang pag-ano sa communities. Kay og ikaw ra man gud isa kinahanglan kag daghan kaayong kwarta. So no man is in island kailangan gid nato og kaabag. Collaboration. Kaabag sa kalambuan sa atong mga kataw. Ay, grabe na. If ever no ang katong DA sa government agency ang ATI kay isa po siya ka government agency napoy ka ng mga other NGOs aside sa Rotary Club of CDO naapoy katong international nga mga NGO. So ang mga partners namo nga naa sa gawa sa nasod gawa sa Philippines sila po din ang ga-sponsor sa amo So ang ilang ginabuhat sila ang mo-connect atong organization ani diri nga country tapos ang funding din ani diri nga country sila ang ga-connect tapos bayaran dayon So syempre ipadala mi didto pati among airfare, pagkaon namo, plus bayad para sa as consultation, resource person ana. So sila na din ang ga provide. Pero kato nga organization nga naa di ang country, ano po din siya partner po din siya ni kuan TFNZ, Tier Fund New Zealand. So sila po din ang ga provide sa ila. Grabe na gyud mga kagad. Love na gyud sa mga taga New Zealand. Yes. So mo tinodaghan tayo kay nagtabang sa Green Minds Cooperated sa ila ang nice kayo nga platform sa pagtabang sa atong mga farmers and indigenous people. And kan ba pud ko nakabalo guys nga nada jud ana nung platform nga magtabang yun. Labi na internationally. They starting no kay mostly manggod kay ang mga tagalaing bansa ang magtabang diri sa ato. Pero naa day gikan from the Philippines nga motabang day pud kato sa mga laing bansa. So dili ka nang always nga moadto ka sa gawas kay magtrabaho ka or tabangan ka. Moadto ka sa gawas kay ikaw na pud mo tabang. Proud!
proud Filipino siya, guys. No? Okay ko, I'm so proud to be a Filipino. Parang ikaw po, te. Yes, Okay, proud. proud Filipino. Okay, parang ako sa pagka-share niyo sa imo, ba, marang makikita, wow. And then, siya sa Northern Mindanao, guys, ha. Grabe, naganda din nga niya. I'm so proud. Proud kay ko sa mga staff dira sa Green Minds Incorporated and sa mga nagtabang, Thank you so much. Grabe din kayo ng Yes, and aside sa mga organization, daghan po yung mga individuals. Mm. Like, mga books. Usahay kay naay ka ng friend pod sa kanang father sa ni Dato. Mm. So, naay mga bot mga magazine libro. o mga encyclopedia, mga national, Naipod ko na. Gai! Grabe na, Judy. Pangatag na. daghan kay mga books mo Sa abot. mga books, like kanang mga pangbata. Pangbata, then kana mga National Geographic o usay kay tibok tuig nga mga editions. Mm. So ang ilang gaignon kay katong pag mahumana siya nga tuig, then naay mga sobra nga wala baligya, instead na ibalik sa katong gigikanan niya like sa National Geographic, ihatag nila sa amua, then kami mo yung provide sa mga schools Sa National Geographic, katong oo. sikat nga. mga magazine. Mm. Oo. So, So, magkatag sa inyo, ah? Ang katong mura og kanang seller nga sa Philippines. So ihatag nila sa amua. For free? Yes, for free. Grabe na So ang bayaran na namo kay ang shipping ra sa sa books. Hindi niyo ipanghatag sa ila. Grabe. Oo, so gina-provide siya sa communities, then naapoy mga companies like manghatag sila og kanang bowl sa CR kay daghan wag communities nga kanang wala gyud. Usay kay tibuok community pa kay wala gyud sila CR. Oo. Kaya di man po tanan po, no, na Oo. privilege no nga magkatugang na kay CR. So grabe, yun is silang ipanghatag Yes. kaning mga bowl nga mga Oo, kung naay damage gamay, then ihatag sa amua, amo din siya ipanghatag sa communities. Example, di asa po ito yung panghatag dun sa unahan. Sa una na ay sa Kitaw-Taw na area, then na ay sa Gutalid na area. So sakop gyapon siya sa Kitaw-Taw Atong mga ata. libro, di asa And ito yung ipanghatag. daghan, Miss Ok, Ay, na, sa Miss Ok ako, taga Miss oo. Ok. Ko na kasi Gapang say kay katong kinsa tong mga focal person or mga ACES ilahang term. So ang dito may gahatag sa ilaha. Dito say kay mga teachers. Ay, oo. Oo, nga friend na mo kaila ihatag kay ila po ihatag sa principal. So Grabe, nga na connected na gyapon ka sa imong oh, say kasi nako among dadon ihatag dito sa mga schools. Guys. So, if Yan gusto na. sila, ang ganahan pod mo, kanang mga ngayo og libro, pwede na po sila mag-contact sa Green Minds. Pwede ra po. Ah. Okay, yearly man siya nga na moabot na mga books katong And mga if sobra. ever ba gusto po nay uban siguro nga mga nananaaw karon nga mga batanon nga kanang gusto po magkon magtabang sa mga tao, no? Mm. Pwede ra po sila nga mag-contact. Pwede ra pod kay like mga friends namo ang kanang kaila ra pod ilang mga sinina nga wa nagigamit. Ah. So every December manggod gabuhat may kanang Christmas nga celebration. Among ginabuhat ang Christmas celebration na kay sa community. So pag abot sa communities ipanghatag na sa ilaha mga gifts. So ug na kay mga notebook nga gamay ra ang nagamit, so pwede paksiyon lang to siya, then amo na din to siya ipanghatag sa ilaha. Oo. Grabe Nga na yun. mga guna ninyo or mga pala nga di na mo ganahan kay gusto mo bag-o pero magamit pa. Nga na pwede ra siya ipanghatag. Oo. Kay sayang manggod. Maujud natin, no? So, kung mga ka-Agri friends, kung namin mga sobra-sobrang mga gamit dira, no? Why not i-donate niya siya sa Green Minds Incorporated kay grabe tayo kay inang Yes. platform, no? Especially pag-help sa atong mga farmers, mga indigenous people. Grabe na jud kay. Siguro ako naman mo kay daghang mga sobra nga mga kuan dito, daghan po og notebook te. Sige lang puhon pag makabalik ko sa Miss Ok. Ako din hatag sa Green Minds. Asa gan located ning Green Minds te? Si Green Minds Incorporated makita nato sa Carmen, Mhm. Cagayan de Oro City, to be exact sa Golden Village. Na di sulod sa Sa village. na siya Oo. gold te. Ano siya gold? Gold sa heart. Yes. Dako nga gold diri sa kasing-kasing para sa mga tao nga motabang. Okay. Now, ate, unsa man ang imong mga future goals no sa Green Minds? Of course, naman gyud tay mga future goals. Although nagsubra-subra na gyud inyong mga vision board te. Napabajud kay mga future goal no as a trainer nga nagkanang tabang kay para sa atong mga indigenous farmers. Sipay goal sa imong sa imong personal self and sa Green Minds. So, goal jud na mo no kay sa ako mas daghan pang matabangan. So, siguro di lang ko moabot, di lang ko 10 years ko tum sa Green Minds. Additional pa more pa ang gusto yun no kay na maka reach pa og more nga mga IP communities. More pa nga kay di ba daghan kaayo ta og IP sa Philippines, talas mga 114 siguro or more Mm-mm. nga mga IP groups. Then ang atong natabangan kay wala lang ta kaabot sa tunga. So
I hope nga sa pila ka tuig mas madugangan pa gyud siya, mas more than pa ang counting nato. So bisag mga pila lang ka percentage, di ba? And of course, for personal pod nato isang atong mga siguro kay dili man ko minyo, single man ko. Ang ako Single and ready to mingle. yes, kay dili ba ko permanente og trabaho lang pod ka permanente. So syempre, goal mo dato ang another country na pod na ma-travel nato, di ba? Oh, relax. Uy, dili pod siguro. Gusto na siya Filipino. Yes. Filipino, you're proud Filipino. Gusto niya si ate, no? Lahi na gidog sa ato apod. Ay! Doy! So, mo to sa imong self. Oo. Sa Green Minds? Sa Green Minds Incorporated, sa mo nag-change naman mig among vision, no. So sa una kay mahimo pinaka the best na training provider. Wow, the best. Oo. The best. So, The best. oo, sa Region 10 naman po ito na Mindanao. So amo karon kay ang mga IP communities ug rural communities nga naa sila'y kanang kana bitawng strength to fight sa atong mainstream kay ang amo kung gusto kay katong di ba kung giingon kay gikan sa katong production up to social and or enterprise. So amo gusto ang ilaha pong mga products kay mga-fight siya sa mainstream market nga dili siya mahimong bukot-bukot siya. Ay, So oo kay lahi naman gid pod gikan ka sa IP nga mga products unya quality pod, lami pod. So muna siya among pinaka So, muna goal. ang inyong goal. Pero karon na, mag-practice sa pala ninyo ngayon sa tabangan. Ga-start na mi. Okay. Ay, nag-stock dahil po ko. Wow, stalker. Experiment ka na lang, Jer, kung stock Stalker. nga dear friends. No? Ki-stock na ako ang Green Minds Incorporated sa Facebook page and dagang mga products dito. Mauna day to. Oo. Mga gikan to made by your mga indigenous Oo, people group. mga communities. O mga communities. Katong mga product, no? Gikan to sa ilahat eh. Inyo silang kitabangan. Oo. Kitadloan sila sa pag-package. Kaya na ba? Oo, gitudloan sila pag-process, package, kung dili man kay di man gud siya kana bitawng kanang mahatag nimo diretso sa ilahatanan. So natudloan nimo process pero di pa ka maka-provide sa ilang processing area. So ingana. So usahay ang primary nga processing naa sa ilaha then ang final processing din nasa amo. Sa So Green ingana Minds. mura siya ang among ginabuhat kay hinahinayon lang siya kay og imong idiretso dako kayo na kwarta kinahanglan. Na dili nato siya ma-provide kay di man pud kuan kaayo si Green Minds and dili lang man isa ka communities lang atong gina-cater. So bahin-bahin na nato atong resources nga malipay pud tanan within the year. So dili pwede isa na imong i-prioritize ani nga tuig. So nga na siya. Grabe So dyan kay kaka-development, no? Kay, di ba, in development, you not only focus on one, but sa tanan. Grabe. I'm so proud of Green Minds. Now, ate Ken, nanagita sa ato ang Agri-Fast Talk! Okay, fast siya. Kay, of course, di man dyan, nabarihinay nga fast, no? Ready na ba ka, ate Ken, sa atong Agri-Fast Talk? Di na din ma-reveal kung unsa ka. Uy! Unsa ka? Okay, green or yellow? green Kanang love or life? life. Wow! Okay, ready? In 3, 2, 1, go! Favorite person? Personal my mom. Kasi na siya. Mama na ko. Dili personal kay si B. Bagoong or sweet banana chips? Sweet. Allergic ko sa bagoong. Okay, what's your ideal guy? Ideal. Pinaka-importante no kay responsible and respectful. Wow, responsible or flexible. Mo na mo comment down below. Okay, hito or chicken? Chicken. Tall or handsome? Pwede both. Love Nemo or love ka? Love ka. Wow, herbs or peanuts? Herbs. Local or international? Local. Teaching or farming? Both. Buyback or payback? Buyback and payback. Pwede mo. Favorite place in Northern Mindanao? All. Dapat isa lang, Ate Ken. Ano naman, favorite place in Northern Mindanao? Northern Mindanao. Ay, sige na lang. Nga na yun siya kakuan, guys. Kay, pilihan ganyan, tanan. Beach or bukid? Bukid. Okay, English or Bisaya? Bisaya. What's the first thing you do when you wake up? Pray and magtara sa cellphone. Green or Minds? Green Minds. Bukid or Syudad? Bukid. Okay, complete the sentence, Ate Ken. I am Lona Lynn Sulatan and I am... A farmer and a teacher. Wow! Okay, thank you so much, Ate Ken. Now, Ate Ken, nanagita karon sa atong share ko lang.
share mo lang. Of course, atikan mo na yun kung gusto ka mga i-share all about Green Minds, kung naa pa ba kayo wala na share, kung sa ato ang mga kabatanunan mo na nagtanaw karon, especially nga magtanaw sa about agriculture, unsa imong maingon sa ilahati, especially this Indigenous Peoples Month, atikan. Yeah, so ang always ginaingon no kay look for a greener future. Pero ang greener future nato nasa green. Diba sa word na green is agriculture. So especially sa ato taga Northern Mindanao, taga Philippines, we are an agriculture country. So much better na i-love nato ang agriculture before any nga atong mga pwede nga abuhaton na activities. So magwork ta, love si agriculture, pwede pud ka magbuhat og lain. Basta di ka mawala sa imong pinaka roots nimo, which is ang agriculture. So kana siya. Yes guys, ayaw good nato kalimtino nga mag-like, follow and subscribe sa atong tanan nga mga social media accounts sa ATI Northern Mindanao. That is at ATI North Min, and Spotify, YouTube, TikTok, Instagram, and Facebook, mga ka-agri friends. So bani kami sunod nga magtanaw-tanaw sa next na pod nga episodes nga na po'y bagong topic. Uy, unsa ka to nga topic kaniket? Oy, tanaw ha. Oh, tanaw ko. Yes, of course. Ang abangan sa kinsa ang nag-watch ng yoy. Mag-monitor gyud. Mo na gyud mga ka-friends. See you next month diri lang sa Agri-Storya sa ATI sa FBN Spotify. Spotify. Bye mga ka-agri friends.